Father Phil, Father John, mga kauban natong pari sa misa, labi na sa Father Chito pa lang, nga lumad yun nga taga-konsolasyon. Atong mga dumuduong o bisita nga pari from the St. Augustine Retreat House, mga Agustinos, kabagpod sa parokya, mga representation sa nakalain-laing kabanayan, mandated organizations, mga devotees ni San Narciso, kaniyong tanan sa makausap pa, mayong gabi ninyong tanan. Basin nabaguhan mo sa akong panagway, mo nga wa na lang ko dito, kay dito ko no, mataran ako ang makita. Di mo kita sa akong panagway. Nitong September 21, gipaadto ko sa among parokya Santo Rosario kay naa ang appointment letter. So gahinam-hinam kong adto kay lagi nagtuo ko nga i-upgrade ko sa pagka team of pastors sa mga gihapong parokya sa Santo Rosario. Sus kay pag-ablig na ko ang nakabutan, you are appointed for San Narciso Parish sa Konsolasyon. Mura kong nahugno kadiyot bagang ako gyud hunahuna adto gihapon ko ibilin Santo Rosario. Motong nagistorya ko sa kapari nga gikan sa Konsolasyon. Miingon siya, magmahay gid ka Ramon kung di nimo dawaton ang konsolasyon. Kay ang taga-konsolasyon grabe mupangga og pare, tinuod o dili. Grabe ka Diyos nun, tinuod o dili. Labaw sa tanan Ramon, ingon siya, kanang taga-konsolasyon, labi na kung makugihong kang magalagad kanila, grabe kamanggi hatagon, tinuod o dili. Suswag giday ko magmahay nga na-assign sa San Narciso nga parokya. Amen. Atong pakpakan ang Ginoo. So iya gining kabubuton, dili akong kabubuton. Mo nang giingon, man proposes but God disposes. Mas nindot gyud ang matuman ang kabubuton sa Dios, dili ang tawhanon natong kabubuton. Ang tema karong gabi una, ako di ay si Padre Ramon Ofredo. 44 nakukatuig sa pagkapari. Senior citizen na, pero dili kay klaro tan. Og labaw sa tanan sa akong pangidaron, sa akong 44 katuig pagkapari, nagpabilin ng gihapong ulitaw para sa Ginoo. Amen? Nakurat ko kay ang atong tema karon panagiusa, usa sa elemento sa gitawag natong synodality, panagiusa, or sa in English, communion. Sus ang ebanghelyo nga gibasa unsa may gisangyaw duha ra gyud. Sus duha ka pulong mihinay na mo hinuon nga kaniya. Nindot ako ng gusto kay kusog ba. Duha ka pulong natagik. Una, batok sa usag-usa. Ikaduha, pagkabahin-bahin. Limang ka na batok sa usag-usa, makigbatok ang amahan sa anak, ang ugangan nga to siyang binilay, unya pagkabahin-bahin, unya ang atong isgutan, pagkahiusa. Pagkalisod yun, tugkaron, unsaon na to pagpaambit ang paghiusa kung isubay nato sa ebanghelyo karon. So nevertheless, kung atong paminahon ang gisulti ni Kristo diha sa pag-ampo niya sa garden sa Gethsemane, mingon siya samahan, Father, I pray that they all may become one.
akong giampo diha kanimo nga kini silang tanan magkahiusa. Sa ato pa sa hunahunag kasing-kasing ni Kristo, iyagit tuyog tumong nga kita magkahiusa. Muna ang diwa sa komunyon, magkahiusa kitang tanan diha kang Kristo. Apan tuguti ko pagpalawom sa pulong panagiusa sa in English nga pinulungan nga akong gitagik sa tulo. Common, communion, and community. Common, communion, and community. So, magsugod sa common, musangko sa commune, unya malangkob sa community, being a community. Unsaon to pagsabot ang pulong nga common? Muing ganita nga common, meaning makita nato nga maoy kasagaran gibuhat sa mga tao. Common good, pananglitan sa atong nasod sa Pilipinas, unsa may common nga atong kasagaran makita sa mga tao. Labi na sa kanang manimbahay ba, kaning pagdagkot sa kandila, pagpahid-pahid sa mga santos, libot sa atong sulod sa simbahan. Common kay na makita nato sa manimbahay. Sa lain pong pagkasulti, moingon ta nga common pananglitan kanan sa mga areas nga mointa kining among bathroom o toilet common. Ang tanan pwedeng mugamit niini. Kung moingon ta mga public utility, meaning common para sa tanan. Sa ato pa kumintang common, something that brings us together. Ang something that is common that allow us to be bonded and connected one another. Mo nang atong mga Pilipino kung muadto sa abroad, dali ra ka sa magkatigom because as Filipino people, we have something in common. To be in communion with one another. Sa laktod nga pagkasulti, walay communion kung walay something in common o walay panagiusa kung why something in common that binds us together as one. Pananglitan si San Pablo diya siyang letter to the Ephesians. What is common among Christians? What is common among our religious belief? Diba? Nindot niya pagkatagik sa Ephesians 4:17 sa damayon siya, kitang mga sumusunod ni Kristo, we profess one faith, one baptism, one God, and one Father for us all. There is something in common among us that brings us in communion with God and with one another. Mo na nakapayusa kanato. Karon diri sulod simbahan, what is common among us that brings us into communion with one another? Ang atong devotion kang San Narciso. Kay kung wa pa na siya, kung wa ang maong katuyuan, kung wa ang maong pagtuo, dili ta magkatigom karong gabi una sulod ning atong gitawag nato parokya nga simbahan. So, communion is so important. Nga naman, it binds us together. Mo bitaw ang end product sa gitawag natong communion, mo ng community. Kung why communion, why matukod nga community. Usa sa dalaygon nga akong nakita, hapit naman ko maduha ka semana din sa atong parokya ni San Narciso sa Konsolasyon. Nindot kaya nga pagkaugmad ang kabanayan, di ba? Nindot kaya pagkaugmad kay nga naman nahimong instrumento to build something in common that leads to communion and at the same time into a community. Kristohanong katilingban, tinuod o dili. Diba, ninduta kayo nga pagkatagig, pag-organize ang kabayanan, something unique sa atong pagkarokya. Muna nakita na to kagabi sa atong pastoral program, pastoral night.
So di ko kato ingon kanindo di ay ang epekto sa gitawag natong kabanayan in the spirit of basic ecclesial community. Nagkahiusa, di ba? Nagtinabangay, nagpadayag sa ilang gugma sa usag-usa nga ilang gipakita pinaagi sa usa ka manindot kay mga sayaw symbolic sa ilang kabanayan diin ang pagtuo hilabihan ka buhi. So muna, we are a community because we are in communion with one another. Apan kaning yawa God is the king of division. Katong division nga gingon ni Kristo, mahimulag kaniya ang di makadawat kaniya. Dili kay giguba ang pagtuo kay netong panahon na naamay mga tao nga dili makadawat niya bisag diya sa banay mo'y makabahin. Apan ang ploys sa yawa nga kita mabungkag magkabahin-bahin, pero ang diwa sa Espiritu Santo nga kita makanunayon nga nagkahiusa. Mao nang atong bantayanan what is the ploy of the devil aron kita magkabahin-bahin. Una, when we dwell on our differences rather than something in common among us, mo na'y sinugdanan sa pagkabahin-bahin nga atong gitutukan ang mga butang nga diin kita dili magkapariha. Unya tungod kay di ta magkapareha, musud ang diwa sa ija-ija, aho-aho, amo rani, inyo rani, kay di ta parehas. Musulod na ganin ng hunahunaa nga kita dili magkasabot, kay di ta magkapareha. Maghinay-hinay pod kabungkag ang panaghiusa. Wala tingali gipakataw dinhi sa kalibutan nga identical in all ways. Di ba? Wa gitingali gipakataw bisag identical win dili gitawag nato magkapareha. Pananglitan kay ato pag-ugman man sa parokya, kaming 5 nga team of pastors, lain-lain bayamig panghuna-huna. Lain-lain ba yung may kinaiya, lain-lain may family background, lain-lain may poteng ang mga kinaiya, magbangga gyud ang among batasan. Muna'y nakanindot kung kita, kung kami, makabantay nga nganong tutukan manamo ang among dili magkaparihang abilidad nga pwede maming gamiton among managkadaiya nga bila aron pag-ugbad sa atong parokya diya sa diwa sa pagkahiusa pinagi sa inugpong tumong. What is a common vision para man sa kalambuan sa parokya sa ato pa ang nagkalanlain among kinaiya mahimong among gamiton with one common vision palambuon namo ang parokya sa San Narciso. Kay pag-ingon nako kang kardinal o kang archbishop unsa may mong gibati karon sa Narciso nasinati nako nga I am an added flavor sa gitawag nato team of pastor. Kay kanabitaw mo kaong og halo-halo lain-lain binaglami, di ba? Nganong lami man ang halo-halo kay maayo kaayong pagkahiusa dili mag-away ang gitawag nato ang mga sagol kundi they blend into one beautiful way of tasting a good halo-halo with all the added flavor. So kaming 5 dili me naghugpong aron magkompetensya ay kundi nagkahumpo kami pag-ila nga we have different flavor nga among ikatampo para pag-alagad kaninyo nga mulambo ang atong simbahan. So far, nalipay ko sa among team of pastor kay maayog yun namong pagkasinabot, pagtinabagay o pagkahiusap. Pagpaki po namong team of pastor. Salamat sa Ginoo, di ba? Para ni kaninyo, we have to have something in common to serve you. Ikaduha, sa atong kabanayan, kaning yawa God, maningkampo na siya
pangitag bikil giba, di ba? Typical sa atong mga Pilipino, bisag unsa ka religious, naagyod ang panluod. Amen? Naagyod ang pamantay, naagyod ang panlibak, naagi papangita og mga apan. Muna'y makaguba sa atong kabanayan, muna'y makaguba sa atong BEC, kung atong tumong og tuyo, pangitaon nato ang apan sa usag-usa, instead ni atong pangitaon ang giftedness, ang iya matampo nga gasa alang sa kalambuan sa atong kabanayan o sa BEC. Kay kung ang tao gitawag nato ang iyang tingwa kalambuan, di gina siya mamantay mo nang giingon, waylo na ang marites sa atong kabanayan. Amen? Ikatulo, sa atong panagiusa, ang nindot kyud kunta aron mulambo pagita ug maayo. Kanang sundo nato ang giingon ni Kristo, kamo mailan nako, pinaagi sa inyong gipadayag nga kamo naghigugmaay. Kaya sa inyo nga, they will know that you are my disciples if you love one another. Sa laktod nga pagkasudid, dili gyud nato makabot ang panaghiusa. Una, kung di nato ingnon si Kristo, himua ang among kasing-kasing sama sa imong kasing-kasing. Mobitaw ko sa gipahatag kog lecture sa mga deboto sa Sacred Heart, ang giingnan sila, kamo gadiboto mo sa Sacred Heart, sa imong tan-aw kasing-kasing, di man na mao. Ang deboto sa Sacred Heart, kinahanglan ang kasing-kasing ni Kristo mahimong inyong kasing-kasing. Nga sa ato pa, sa atong pagkalungsod sa Dios, ang atong panagiusa mapatigayon kung ang atong kasing-kasing sama kalumo, sama kamay gugmaon, masinabtanon, sama sa kasing-kasing ni Kristo. Ikaduha, kanang giingon sa Beatitude, blessed are the pure of heart. Bulahan ang putli o kasing-kasing. Tingali mo, napugoy mo tang kasing-kasing nga makita sa apan sa tao. Apan, miingon siya, nganong putli sa kasing-kasing. Kang kasing-kasing, buta bayan ni siya. Mo bitaw gituyo nga ang gugma manukat diya sa kasing-kasing. Kay nganong mataw buta, kay ang kasing-kasing dili kamao mutanaw sa apan sa tao aron iyang sawayon, aron iyang tamayon. Tan-aw ra gyud ang ehemplo ni Kristo. Giingna siya sa Pariseo, kung kining tawhana makaila sa tao, pinagi sa pagtan-aw kaning babae Maria Magdalena, iya ning ilabay patiran pagawson, apan lahi ang nakita ni Kristo kang Maria Magdalena, ang iyang pagka mahinulsulon ug kadako nga gugma sa Dios. Munay putling kasing-kasing katong kriminal sa krus, mihangyo nga niya, ayaw ko kalim inom dumigino kung tuwa ka na sa paraiso. Kung di pa putli ang kasing-kasing ni Kristo, igo siya, hoy, bahala na ka diha, ikaw pasaway kang dako, mahirag maimpyerno ka. Apan unsa may nakita ni Kristo, ang maayo, ang redeeming value dia kaniya, dinyagyan karon dayon, dadunta ka sa paraiso. Muna ang sakop sa atong mga kabanayan o BEC o kapunungan, kung atong kasing-kasing putli, di yun nato tagaag gibugaton ang apan sa usa ka tawo, kundili ang maayong mga hiyas nga anaa kaniya. O ikatulo, kung atong kinaiya sama sa atong Dios nga mahan, nga matud pa ni Pope Francis, dili kapuyon pagbalik-balik pagpasaylo kanato. Could you imagine kung kita
Dali kayo makapasaylo sa usag-usa pagkanindot sa atong Kristohanong katilingban, di ba? So muna nining atong unang lubinaryo o misa, atong ugmaron nga kining atong parokya pagkanindot kung makarunayon diha sa panaghiusa, diha sa pagsinabtanay, diha sa pagtinabagay, o diha sa pagtampo sa inyong mga talento, kakugi, o mga nindot nga ikasugyot aron di lang kay atong parokya maugmad, kundili magpabilin kitang tanan nga buhi sa pagtuo diha sa paggabay ni San Narciso nga atong padron, ato siyang daygon sa ayang kapistahan o kinauton ta kamong tanan kapanalanginan sa Dios. Amen. Manindog palihog.